Ben, Ben. Sinulog ni Nasa antibel mo? Nagsinulog me. Doy among pinpinayayay. Bugos ni Papang. Isa. Te. Punta mo. Dali, paspas ba? Biyan na mi. Biyan na mi sa sinulog, guys. Dadala mi sa moment niya. Wala mga drone, oh. Dagan oy. Na drone te, oh. Dagan te oy, bro. Dagan kita nang bala kay Chui. May mga drone, guys. Like drone. Te. First.
Pinakadagan. Pinakadagan mo muna.